kaigsuunan. Nauna na akong gipasabot kaninyo ang 3 ka level nga silot taliwala sa 4 ka level nga silot dito sa ubos nga lubnganan. Ang mga importante nga mga ehemplo ni adtong nakadawat si katulong level sa silot kay mao sila Poncio Pilato ug si Haring Saul. Karon, magigsulti ako kanimo bahin sa kaupat nga ang nga silot. O galang niini, atong hinumduman ang talanawon diin si Poncio Pilato nangutana kang Hesus. Si Hesus wala mosulay sa paghatag og bisan unsa nga katin-awan mahitungod sa mga akusasyon gikan sa mga Hudeo. Unya si Pilato nangutana kaniya sa Juan kapitulo 19 bersikulo 10. Busa si Pilato miingon kaniya, "Dili ka ba mutubag kanako? Wala ka ba mahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo o sa pagpalansang kanimo sa cross?" Unya si Jesus mitubag, "Wala kay untay pagbulutan kanako. Gawas kong kini gihatag kanimo gikan sa itaas. Tungod niini, ang nagtugyan kanako kanimo adunay labing dako nga sala." Siya miingon nga ang kinabuhi ug kamatayon, mga panalangin ug tunglo ana sa Dios. Busa, kung wala ang pagtugot sa Dios, dili ka na mahitabo. Kung wala ang pagtugot sa Dios, bisan ang usa ka tawo nga adunay otoridad dili makapatay o makaluwas sa usa ka tawo. Si Jesus mitubag, "Tungod niini siya ang nagtugyan kanako nganha kanimo, kay adunay mas dako nga sala." Sa ato pa, kini nagpasabot nga kini gitugtan sa Dios tungod kay ang panahon kay miabot na. Og si Pilato walay otoridad sa pagdakop o pagbuhi kang Jesus o patyon o luwason siya. Kinsa man ang nagtugyan sa inosente nga si Jesus ngadto sa hukmanan ni Pilato. Ang mga tao sa katagkuan sa mga pari o si Judas Iscariote ang nagbaligya kang Jesus ngadto kaniya. Si Judas Iscariote usa ka dusi sa mga tinun-an ni Jesus. Nagbaligya sa iyang agalon nga si Jesus ngadto sa mga tao sa taas nga mga pari para sa 30 ka buok nga plata. Si Pilato nakadawat sa ikatulong nga silot. Unya, unsang silot ang madawat karon ni Judas Iscariote? Sama sa giingon ni Jesus, ang sala ni Judas Iscariote mas dako pa kaysa kang Pilato. Ug siya natapos didto sa ikaupat nga ang. Bisan ang una, ikaduha o ang ikatulo nga level sa mga silot kay grabe ka makakalisang. Nga dili gani nato gusto nga hunahunaon kini. Unya, unsa pa ka makahadlok ang ikaupat nga level sa mga silot? Mahitungod sa mga kalag nga nakadawat ni ini nga silot, unsa nga matang sa dakong kadautan ang ilang nahimo nga salaan naa sa usa ka makakaluoy nga sitwasyon. Sa imong kasing-kasing, kinahanglan nga wala kay dautan nga hinungdan sama sa kini nga mga tao nga nakadawat si kaupat nga ang sa silot. Nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga kini nga mensahe kay magdala sa pagbag-o o kinabuhi alang kanimo. Mga kaigsuunan, atong bahinon ang ikaupat ka level sa selot sa ubos nga lubnganan sa duha ka kategorya. Makaingon kita nga ang una ug ikaduhang ang kay medyo gaan, samtang ang ikatulo ug ikaupat kay bugat. Mahitungod ni adtong nakadawat sa una ug ikaduhang ang sa selot, daghan kanila ang dili magtotoo. Nahulog sila sa impierno tungod kinapuyo sila sa mga sala. Wala makadungog bahin sa Ginoo o wala makahibalo sa kamatuoran. Apan daghan ni adtong anaa sa ikatulo ug ikaupat nga level nga mga selot kay mga magtotoo sa Dios. Unya nganong mas bugat pa man ang mga selot nga ilang nadawat bisan pa man nga mituo sila. Kini tungod ilang giusab ang ilang kasing-kasing o nagluib sa Dios. Bisan nahibalaan nilang kamatuuran, wala sila mutuo apa nagbudhi. Bisan human na sinati ang balang espiritu, ilang gipasipalahan ang balang espiritu. Sa pagkahibalo nga sila mga sala, sila kay tinuyong nga nakahimog mga sala ug dili mapasaylo nga mga sala. Sa pag-ingon nga sila mga anak sa Dios ug nahibalaan nila ang kamatuoran, nagbuhat sila sa labi pa kadautan kaysa sa mga dili magtotoo o bag-ong mga magtotoo nga wala nakahibalo sa kamatuoran sa husto. Sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 47 hangtod sa 48 kay nagingon, ang salugoon nga sayod unsa ang buot ipabuhat kaniya sa iyang agalon apan dili magandam ug dili magtuman sa ipabuhat latuson sa makadaghan. 48 apan ang sulugoon nga wala masayod unsa ang gusto sa iyang agalon unya makabuhat og butang nga tungod niini angay siyang latuson. Silutan sa dyutay nga latos. Ang tawo nga gihatagan og daghan paniglag daghan. Apan ang gihatagang daghan pagiyod paninglan usab sa mas daghan pa. Bisan tuod wala siya mahibalo niini, kini kay usa ka gihapon ka sala. Sama sa gingon usa ka dakong sala ang tinuyo nga pagbuhat og mga sala nga nahibalo sa kabubuton sa Dios. Ang Dios mapasaylo sa kadaghanang mga sala kung kita maginusol sa mga sala nga lisod pasayloon.
Unsa man ang sangputanan kung ang sala kay dili mapasaylo. Sumala sa mga lagda sa espirituhanong gingharian nga nagsulti nga ang bayad sa sala kay mao ang kamatayon. Mao nang sila mudangat sa kamatayon. Sa ato pa sila kinahanglang mahulog sa impyerno nga mao ang walay katapusan nga kamatayon. Gisgutan sa Dios ang dili mapasaylo nga mga sala. Ang mga sala nga musangpot sa kamatayon diha sa Biblia. Ang unang Juan kapitulo 5 bersikulo 16 kinaingon, tungod niini misugod ang mga Hudiyo sa paglutos kang Hesus, kay giayo man niya ang tao sa adlang ipagpahulay. Ang Dios nag-ingon nga kung ang usa ka tawo nakahimog sala nga dili mosangpot sa kamatayon, unya mahimo nimong iampo og pahimagnuan aron siya makabiya sa iyang sala. Ug alang kaniya ang Dios magahatag og kinabuhi niadtong nagabuhat sa sala nga dili mosangpot sa kamatayon. Adunay usab mga sala nga mosangpot sa kamatayon. Nasayod kamo kung unsa ang mga sala nga mosangpot sa kamatayon nga naa diha sa daan og bag-ong tugon. Kadtong makahimo sa mga sala nga mosangpot sa kamatayon nga dili mapasaylo kay makadawat sa ikatulo o sa ikaupat nga lebel sa selot. Busa, kinahanglang dili kita magbuhat og bisan unsang sala. Labi na ang mga sala nga mosangpot sa kamatayon. Karon, unsa mga sala nga mosangpot sa kamatayon? Nga mao ang mga sala nga dili mapasaylo. Ang una mao ang kaso diin ang mga tawo naghimo og sala pag-usab human makadawat sa kalawasan. Nga sa ingon naglansang pag-usab sa atong Ginoo diha sa krus. Ang Hebreanon kapitulo 6 bersikulo 4 hangtod sa 6 kay nag-ingon, kaysa kahimtang ni adtong nalamdagan og nakatilaw na sa langit nung gasa, kamong tanan nga nakatilaw sa langit nung gasa, dili ba? Ug mahimong makipag-ambit sa balang espiritu, nga mao nakadawat sa balang espiritu pinaagi sa pagdawat kang Hesus ingon nga imong manluluwas ug nakatilaw sa maayong pulong sa Dios. Katong nakadungog ug nakakat-on ka sa kamatuoran ug nakatilaw sa mga pulong sa Dios ug sa mga gahom sa kapanahunan, kanunay nimong nasaksihan ang mga timailhan, mga kahibulungan ug mga gahom sa Dios, dili ba? Og unya nahulog kay dili mahimo nga bag-uhon sila pag-usab sa paghinusol. Imong nasinati, nadungog ug nakita sila. Adunay mga tawo nga nagpahilayo ug mibiya sa Dios. Mibiya sila sa simbahan ug sa Dios. Og nahulog sila sa kalibutan. Imposible nga mabag-o kini. Pag-usab ngadto sa panghinusol tungod kay ilang gilansang pag-usab ngadto sa ilang kaugalingon ang anak sa Dios ug ilang gipakawawan at tubangan sa tanan. Sa akong hunahuna, nakakita ka sa pareha nga mga tao sa diha sa imong palibot. Sa wala pa sila makahimamat sa Dios, sila anaa sa kakabus. Sila adunay mga sakit, mga problema sa pamilya ug uban pa. Apan ilang gidawat ang Ginoo, naminaw sila sa mga pulang sa kinabuhi ug naghinusol sa tanan nilang nangaging mga sayop nga binuhatan. Ug ang Ginoo sa gugma misulbad sa tanan nilang mga problema, uban siyang grasya ug gahom sa balaang espiritu. Ang tanan nilang mga sakit, himpit nga naayo human sila makadawat sa pagampo sa makausa. Ang ilang kabus nga kinabuhi giusab ngadto sa dato nga kinabuhi. Sama kini sa kahayag nga moabot ngadto sa himpit nga kangitngit. Nagpasalamat sila pag-ayo sa grasya nga ilang nadawat o misaad nga magmatinud-anon sa tibuok nilang kinabuhi alang sa gingharian sa Dios, sa simbahan ug sa magbalantay. Ilang gipahinungod ang ilang kaugalingon sa bisan unsa para sa Dios ug sa wala madugay sila giila sa mga tawo ug nakadawat og mga posisyon sa simbahan. Kusog sila nga magmarsya sama niini. Apan sa usa ka higayon, ang kalibutan mibalik sa ilang kasing-kasing ug sila mobiya sa simbahan nga nagsunod sa kalibutan. Pinaagi sa pagkahulog ngadto sa kalibutan nga mga mas lalong pa kaysa sa wala pa sila makaila sa Ginoo, ilang gisunod ang ilang mga kailibgon labaw pa sa dili mga magtotoo. Ay kaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 20 kay nag-ingon, kadtong nakalikay na unta sa mga kahugawan sa kalibutan pinaagi sa ilang pag-ila sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Apan unya magapos ug madaog pag-usab nining mga butanga. Mulabaw kadautan ang ilang kahimtang kaysa kaniadto. Sa ato pa, wala ka makahibalo kung unsa ang kamatuoran ug unsa mga sala sa wala pa nimo gidawat ang Dios. Apan pagkahuman nimo gidawat ang Ginoo ug nadungog ang pulong, nahibal-an nimo kung unsa ang mga sala ug gisuluyan nimo nga isalikway. Pinaagi sa pag-ila kang Hesukristo, nakalingkawas ka sa mga kahugawan nga sama niini. Apan kun ikaw usab magapos diha sa kanila ug madaog, ang katapusan nga kahimtang kay mosamot pa nga mahimong daotan kaysa sa una. Ang Dios nag-ingon nga human nimo isalikoy ang kalibutan nga mga butang, kung imo kining bawion pinaagi sa paglimbong ug pagtintal, ikaw mahimong mas grabe pa kaysa kaniadto. Human nimo madawat ang mga panalangin kung mahulog ka pagbalik sa kalibutan mapakyas ka ug masulod ka sa ingon kalalom nga kasamok. Adunay ingon nga mga kaso, pareha usab ani nga mga sakit.
Human ka mamaayo kung mahulog ka sa kalibutan o mapasalud sa kalibutan ng mga butang, mataptan ka sa mas grabe nga kasakit. Ang uban naningkamot sa pagkamatarong sa ilang kabagbag-o sa kasing-kasing pinaagi sa pag-akusa sa simbahan o pagbutang-butang sa ilang pastor o mga membro. Sa pagbuhat ni ini nakahimo sila og mas dakong kadautan. Ang uban kanila kusganong gihulugan ni Satanas ug misulay sa paglaglag sa simbahan pinaagi sa laing-laing mga paagi. Pagkadakong sala kini. Sa pagkakita ni ini nga mga tao, ang mga dili magtotoo sa kalibutan nagsaway sa simbahan nga nagingon. Ang mga tigsimba kay mas dautan pa. Unsa kini ka makakaulaw sa Dios. Sama ra kini sa pagluwa sa simbahan ang lawas sa atong Ginoo. Tungod ni ini nga rason, kadtong mahimong dautan pag-usab sama ni ini kay paghahukman sa silot ingon nga usa ka makakasala nga naglansang kang Hesus sa krus pag-usab ug nagpakaulaw niya sa tubangan sa tanan. So wala pa kita makaila sa Ginoo, kita kay mga anak sa yawa nga nakigihigala sa mga kalibutanhon or sa kalibutan. Gilansang na nato si Hesus sa makausa. Si Hesus ang unang nahigugma kanato sa dihang kita mga makasala pa. Og siya namatay sa krus alang kanato. Kung kita mga anak sa Dios nga nakadawat sa ingon nga gugma, mahimong dunot ug makigigala pag-usab sa kalibutan kay gilansang na usab niini ang Ginoo. Busa ang mga tawo nga nagbuhat ni anak kay dili mabag-o o makaabot sa pag-inusol. Ilabi na kung sila dili bago na nga mga magtotoo apan nakasinati na og daghang mga gasa talagsaon nga gahom sa balang espiritu og daghang espirituhanon na nga mga butang og nakadungog nakakaton sa daghang mga pulong sa kamaturan. Mas lisod alang kanila nga mapasaylo. Sa katapusan sila magatubang sa walay katapusang kamatayon og mga silot diha sa impierno. Mga igsuon, ay kaduha kay mao ang mga kaso diin ng mga tao tinuyo nga makahimog mga sala human makadawat sa kahibalo sa kamatuoran. Ikaw nakadungog nakakatun sa kamatuoran. Ikaw nahibalo mahitungod sa mga sala, pagkamatarong ug paghukom. Kung ikaw tinuyo nga makahimog mga sala human makadawat sa kahibalo sa kamatuoran, buot ko'y pasabot ikaw makahimog mga sala samtang nahibalo ka nga sila kay mga sala. Kinahanglan nimong hinumduman kini. Kay nakakatun ka sa kamatuoran, nahibalaan nimo kung ang usa ka butang kay usa ka sala o dili. Bisan pa, adunay mga tawo nga nakasala samtang ang usa ka samtang nahibalaan nila nga sala kana. Adunay mga young adult nga ingon niini. Sila dili mapasaylo o kung sila dili makahinusol. Kung nagbuhat ka og mga daghang mga sala, kinahanglan nimong hinusulan kini sa hingpit. O gayaw na kinituguti nga mahitabo pag-usab. Ay kaduhang Pedro Kapitulo 2 versikulo 22 kay mabasa, ang nahitabo kanila nagpamatuod sa panultihon, ang iro mukaon sa iyang sinuka, ug ang baboy nga human nga liguan mulunag pag-usab sa lapok. Si Jesus mahulugwayong paagi naghisgot niini nga tawhana nga nibalik sa pagpakasala. Nahitabo kanila ang giingon diha sa panultihon, ang iro mibalik sa iyang kaugalingong suka, ug ang baboy human maligo mobalik sa paglunang sa lapok. Kung sila magpatiga sa ilang kasing-kasing ug sa tinuyo mubuhat og mga sala, musunod sa ilang kailibgon bisan pa sa pagkahibalo sa kamatuoran, sila dili gani makasinati og kasakit sa konsensya o ubati nga masakitan. Ang espiritu sa panghinusol dili moabot kanila. Sa ato pa, ang ilang konsensya kay dili gisilyuhan sama sa init sa puthaw. Nawadan sila sa ilang maayong konsensya ug nawala ang ilang kaayo. Kung dili sila makahinusol, klaro nga dili sila mapasaylo. Mao nga ang Biblia nag-ingon nga ang makakalisa nga kalayo sa impierno ang nagulat kanila. Kini nag-ingon nga kinahanglan silang maghulat sa kahadlok sa adlaw sa paghukom. Mga igsuon, ay katalo kay mao ang kaso diin ng mga tawo nagsulti na o nagpasipala batok sa balang espiritu. Sa daghang bahin sa upat ka ebanghelyo nga nagsulat sa ministeryo ni Jesus, ang Dios nagpasidaan nga ang pagsulti ug pagpasipala batok sa balang espiritu kay dili mapasaylo sa kahangturan. Unya, unsa man ang pagsulti ug pagpasipala batok sa balang espiritu? Pananglitan, sa dihang si Jesus nagsangyaw sa ebanghelyo samtang ang pipila ka mga tawo nakakita kaniya nga nagbuhat og mga ilhanan ug mga katingalahan, sila miangkon nga siya gisudlan ni Beelzebub og kini buhat sa yawa. Ingon sila, buhat kadto sa yawa. Gisudlan siya ni Beelzebub, ang hari sa mga demonyo. Si Jesus mihimo og mga katingalahan nga mga buhat pinaagi sa gahom sa balang espiritu. Busa kadtong nagsaway kang Jesus sa pagkatinuod nagsulti o nagpasipala batok sa balang espiritu. Bisan karon, adunay daghang mga tawo nga nag-ingon niini.
Bisan tuod sila moingon nga sila mituo sa Dios, sa diha nga sila nakakita sa pipila ka mga simbahan nga nagaawas sa mga buhat sa balang espiritu, sila moingon nga sila mga buhat ni Satanas, sila mga erehes o sila mga buhat sa yawa. Nagpakita ba ang yawa og mga ilahanan ug mga katingalahan? Ang yawa ba makapabati sa bungol ug makakita sa buta? Kung mahimo ka na tungod kay adunay daghang mga anak sa yawa, dili na kinahanglan ang mga ospital. Mihunong ba ang yawa og nagdalag ulan? O ang yawa ba naghimo sa temperatura nga motaas o mopaubos? Kung walay bisan unsang sukranan sa Biblia o makapakumbinsi nga mga ebidensya, sila adunay kusgan nga negatibo nga mga pagbati lamang tungod kay wala sila makasabot sa mga buhat o sila makahukom. Apan kun wala ang mga buhat sa balang espiritu gikan sa Dios, unsaon man pagkahimo nga adunay mga buhat sa gahom nga dili mahimo sa mga tawo. Dugang pa, kung si Hesukristo gipasangyaw ug ang gingharian sa Dios gipalapdan pinaagi sa maong buhat sa gahom. Walay pagduduha nga kini kay mga buhat sa balang espiritu. Apan ang pagbarok batok sa buhat sa balang espiritu kay mao ang pagbarok batok sa Dios. Bisan pa nagatindog sila batok sa Dios, ang uban kay nagasulti nga anak sila sa Dios. Apan ang Dios dili gayud mo ila kanila ingon nga iyang naluwas nga mga anak. Kadtong mobarog batok sa balang espiritu o kadtong nagbudhi sa Dios bisan human na sa tinaw nga pagsinati sa mga buhat sa balang espiritu kay dili makadawat sa espiritu sa paginusol. Bisan tuod sila naginusul uban sa mga ngabil, ang mga paril sa mga sala kay dili malumpag. Human sila mamatay sila pagahukman nga makakasala kaysa sa mga dili magtutuo ug makadawat sa ikatulo ug ikaupat nga level sa selot. Mga kaisunan, karon, unsa kahagi kaupat nga ang selot sa ubos nga lubnganan. Sama sa ikatulong nga selot, ang mga mensahero sa imperno direkta nga naghatag sa selot. Apan sa kadako, sa kasakit ug kabangis kay anaa sa lahi nga lebel. Kini mao ang dapit din ang labing dautan nga mga makasala gikan sa tawhanong kultibasyon kay nakadawat sa ilang mga selot. Og mahanduraw ba nimo kung unsa ka makakalisang ang mga selot? Pananglitan. Sa ikaupat nga level, adunay mga tawo nga nakadawat og mga pagsakit nga gibitay sa krus. Nganong gibitay man sila sa krus? Kini tungod kay sila ang takos nga tunglo nga ang bayad sa sala kay mao ang kamatayon. Tungod kay kitang tanan nakasala, ang matag usa kanato kinahanglang ilansang sa krus, diin si Jesus gibitay. Apan kinsa man ang tinuod nga gibitay sa krus, mao kato si Jesus. Ang Galacia Kapitulo 3, versikulo 13 kay nagingon, itubos kita ni Kristo, ikaw ug ako. Gikan sa tunglo sa balaod nga nahimong tunglo alang kanato. Nakadawat siya og tunglo nga kinahanglan natong dawaton. Kay kini nahisulat na. Iyang gitubos kita gikan sa tunglo sa balaod nga mao ang bayad sa sala kay mao ang kamatayon. Pinaagi sa pagbitay sa usa ka kahoy, ang atong Ginoo mitubos kanato gikan sa mga sala. Tinunglo ang matag usa nga gibitay sa usa ka kahoy. Kini mao ang rason nganong siya nagbitay sa kahoy nga krus alang kanato. Gitubos kita sa ni Jesus gikan sa tunglo sa sala, pinaagi sa pagpakamatay sa kahoy nga krus. Apan kadtong nahulog sa ikaupat nga ang sa selot, kay walay labot niini nga grasya sa pagtubos. Ang unang Timoteo Kapitulo 4 versikulo 1 hangtod sa 2 kay nagingon, ang Espiritu klaro nga nagingon nga sa umaabot nga panahon ang mga tawo nga mamiya sa ilang pagtuo. Mao ilang sundon ang mga limbungang espiritu ug ang mga pagtulunan sa mga yawa. Nagikan kining mga pagtulun-ana sa limbo nga mga tawo bakakon ug ang ilang mga konsensya dili na mobati nga gipasuan sa mga binagang puthaw. Walay hinungdan nga bakak, white lies ug dagkong bakak. Ingon sa nahisulat sila mao ang konsensya nga gisunog didto sa usa ka nagbaga nga puthaw ug kinsa may barug batok sa Dios ingon nga mga alagad sa yawa. Sila mao ang naglansang kang Jesus, mao nga nagbitay sila sa kahoy sa krus, ang simbolo sa tunglo, aron makadawat si ilang tagsa-tagsa ka silot. Usa sa mga pananglitan kay mao si Judas Iscariote nga gibansagan nga traidor. Si Judas Iscariote direkta nga nakakita sa anak sa Dios nga mananaog dinhi sa yuta sa usa ka lawas sa tawo. Gihigugma siya isip disipulo ni Jesus ug nakakaton sa mga pulong sa kamatuoran ug pagkamaayo. Wala lang siya makadungog bahin sa katingalahang mga timailhan, apan siya mismo nakakita o nakasinati niini. Nakita usab niya ang usa ka tawo nga namatay sulod sa 4 ka adlaw ug nabuhi samtang si Jesus nagampo alang kaniya. Apan tungod kay si Judas wala makasalikoy sa kahakog, siya katapusan gihulugan ni Satanas. Iyang gitugyan si Jesus, ang anak sa Dios, ug ang iyang agalon ngadto sa mga Hudeyo.
Syempre, nakaamgo siya sa iyang mga sala sa dihang nakita niya si Jesus nga gitugyan aron patyon. Bisag nagbaso siya, ulahin na ang tanan. Sigurado nga naningkamot siya pag-ayo sa paginusol. Giuli pa niya ang kwarta sa mga naghatag niini. Apan bisan og gusto niya nga maginusol, ang espiritu sa paginusol wala gihatag kaniya. Ang palasanon sa iyang sala bugat kayo nga dili niya maagwanta ang mga kasakit sa iyang kasing-kasing ug siya nagbitay sa iyang kaugalingon. Ang mga buhat kapitulo 1 bersikulo 18 kay nag-ingon, kadto si Judas mipalit og gumagi gamit ang salapi nga gibayad kaniya tungod sa iyang daotang buhat. Ulog siya didto nga naguna ang ulo og namatay nga nahabwa ang iyang tinai. Aron mahibal-an nato kung unsa kadako ang iyang sala sa pagbaligya sa iyang magtutudlo ug manuluwas, siya kinahanglan nga nagbitay sa iyang kaugalingon sa taas nga kahoy. Siya kay nahulog ug nabuslot siya sa tunga ug nagawas ang tanan niyang tinai. Sumala sa giingon diha sa Biblia, ang Biblia adunay record sa usa ka makakaluoy nga kamatayon ug iyang giatubang. Si Judas Iscariote gibitay og nagkadugo sa tubangan sa tanan nga mga gibitay sa krus didto sa ikaupat nga ang sa selot sa ubos nga lubnganan. Sugod kang Judas Iscariote, sila nga mibarog batok sa Dios sa hilabihan nagbarog sa naglaray nga nagbitay sa krus. Kining makakalisa nga talanawon kay nagpahinumdom kanato sa pipila ka lubnganan nga gihimo human sa usa ka gubat o sa usa ka balay nga ihawan diin daghang mga mananap ang nagbitay. Mga kaigsuunan, ang paglansang sa krus kay usa ka labing bangis nga paagi sa papatay sa yuta. Kadtong nabitay sa krus gipasagdan nga naginusara sa kaulaw ug kasakit sulod sa mga oras o bisan sa mga adlaw. Samtang nagbitay sila sa mga ugil nga gilansang ang ilang mga kamot ug tiil, gibati nila ang kasakit sa ilang unod ug nga gikunis-kunis ug ang kasakit sa mga insekto nga nagpaak sa ilang samad sa panit. Nahurot ang ilang kusog ug ginahinay nga nagdugo hangtod nga mamatay ilom sa kainit sa adlaw. Busa ang kumbiktado kay gusto nang mamatay sa labing madali. Ang paglansang sa krus kay gihimo isip usa ka paagi sa pagpasidaan sa mga tao pinaagi sa pagtugot kanila nga makita ang makakaluoy nga katapusan sa mga kriminal. Lakip na si Judas Iscariote. Kadtong gibitay sa krus kinahanglang magpabiling nagbitay bisan sa libuan ka tuig hangtod sa katapusang paghukom. Diha sa ulo ni Judas Iscariote mao ang usa ka korona nga may baga sa mga tunok. Ang mga tunok nagpadayon sa pagtubo sa tibuok niyang ulo. Unya sila mosulod ngadto sa iyang panit, bukog ug mitusok sa iyang humok nga mga tisyo sa utok. Sa ilalom sa krus adunay pipila ka mga butang nga sama sa hayop nga nagkamang. Kini nga mga kalag kay mao ang nagtipig ug dakong daotang baruganan batok sa Dios sa nga og mahulog sa impierno. Makakalisang kaayo ang ilang panagway human sa sunod-sunod nga grabeng pagtorture. Gisakit sila sa mga mensahero sa impierno nga gidunggab sa mga bangkaw ilalom sa krus ni Judas Iscariote. Sa matag higayon nga dunggabon sila sa bangkaw, sila mosinggit og mudunggab kang Judas Iscariote usab. Kumaod kun mas dako ang ilang kasakit, mas gahi ang ilang pagdunggab kang Judas Iscariote. Kay nalumsan sila sa kadautan, ilang gidunggab siya sa mas bangis nga nagpahungaw sa ilang kasuko. Usab, ang mga sinalikwais nga mga anghel nga mao ang mga mensahero sa impierno nagbiay-biay kang Judas Iscariote sa usa ka tingog. Ilang gikataw-an nga siya nag-ingon, iyang gibaligya ang iyang manluluwas, ang usa nga muluwas kaniya. Siya nakabinpisyo kanato. Siya nagbuhat og maayo nga trabaho, kataw-anan. Uban sa pisikal nga kasakit, si Judas Iscariote kinahanglang makadawat ni ining sakit sa pangisip nga nagikan sa maong pagbiay-biay. Kinahanglan niyang hinunduman sa matag higayon nga siya kay tinunglo nga nagbaligya sa anak sa Dios. Sa diha nga mutunok kay mutubo ug mulagpas sa iyang utok ug sa diha nga siya natusok sa mahait nga mga bangkaw, siya mahinumdum ni ini nga mas tin-aw. Mahimong adunay kay mga pangutana dinhi. Kadtong maghikog mahimong mga demonyo og maglatagaw sa yuta. Busa nganong si Judas Iscariote anaa na sa ubos nga lubnganan. Ipasabot ko kini sa mosunod na nga sesyon. Parihapod sa kaso ni Haring Saul ug ni Pilato, si Judas Iscariote gitawag nga usa ka dusi sa mga tinun-an ni Jesus. Sigurado nga siya adunay usa ka mainiton huna-huna sa dihang iyang unang nahimamat si Jesus. Kaya ang buhat Kapitulo 1, bersikulo 17 kay nag-ingon, kay siya gihap uban kanato ug nakadawat sa iyang bahin ni ini nga ministeryo.
ug ingon sa natala iyang buhaton ng iyang bahin ingon nga usa ka apostol ug ingon nga usa sa 12 ka mga disipulo. Apan sa paglabay sa panahon iyang naamguhan nga si Jesus dili mao ang tawo nga gidahom ni Judas. Nagunahuna si Judas Iscariote nga makabaton siya og daghang material nga kaayuhan pinaagi sa pagsunod kang Jesus. Apan wala mahitabo ang ingon ni ana. Iyang gituman ng iyang kahakog pinaagi sa pagpangawat sa hinay-hinay gikan sa mga kahon sa panudanan nga iyang gidumala. Ang iyang pagkamatarong sa kaugalingon, kahakog ug pagkadautan nagpahilayo kaniya gikan kang Jesus. Sa diha nga ang Dios mihatag kanato sa mga pulong sa napulo ka mga sugo, siya miingon nga bisan kung ang usa ka bata mo gamit sa usa ka butang nga iya sa iyang kaugalingong amahan nga walay pagtugot kini mao ang pagpangawat. Tungod kay nahibalaan ko kini, bisan kung ako adunay otoridad isip senior pastor niini nga simbahan, wala gid nako gigamit ang kwarta sa simbahan nga sa pribado. Sukad sa pagkatukod ni ini nga simbahan, wala gayud ako migamit. Sa katapusan iyang gibaliga ang iyang agalon ug ang anak sa Dios, si Jesus, sa 30 ka sinsilyong plata, nga mao ang bili sa usa ka ulipon. Iyang gibiyaan ang mahimayaong paagi isip sa usa ka disipulo ug nahimong unang ehemplo sa usa ka traidor. Iyang gisalikoy ang kahigayunan sa pagtagamtam sa himaya uban ni Jesus ug sa ulahi didto sa langitnong gingharian. Ano na ba'y bisan kinsa nga wala pa magsalikoy sa inyong pagkamatarong sa kaugalingon, kahakog ug uban pang pagkadautan? Hinaot nga isalikoy ninyo sila sa hingpit ug makatagamtam sa tinuod nga kalinaw ug kalipay ug sa tanang maayong mga butang sa bag-ong Jerusalem uban kan ako. Sa ngalan sa Ginoo nga si Hesukristo ako nagampo. Amen.